I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to... Ayaw ko papaabot to guys, sir. Nakailakan ako. Patience isn't my best friend. Tingali po niyang dawaton ako ang giingon ni Daddy nga pakaslan ang anak sa iyang kasosyo. O biyaan ta na ka. Sir, ang akong buhok! Uy, ang akong buhok! Sabi ko bag mo pagkasal ka na sa anak sa kasosyo sa imong amahan. You kissed me first. Igura ko may pause ni mo. Now we're even. Sasar! May nanoktok. Pasag, mas may nung danon ni atagibuhat ka sa tuyo ni anang naad ka sa luyo sa pultahan. Continue, please. Anak. Si nanay. Pasag na siya. Ipadayon ta ang atagibuhat. Anak, may nakita ni mo. May nangita ko nun ako. Badalin ka dito. Gawason sana ako si nanay. Shit! Nay, kisay nangita, nay? Kanaog, aron masayod ka kung si Kinsa. Kung ako moingon nga na inangita ni mo, mugawas ka ka. Nay, Ako inaikog sa mga asawa, ini mong gibuhat si Sara. kisay pa nangita na ko, nay? Ang imong asawa. Sus, sabi ko, kinsa. Dili ko gustong madugangan pang imong mga saan natin taon. Usap kutob sa kumahimo san taon tagad ka. Happy? Natog na ka? Ano? May mo bang unlan si mabuton? Dali. Salamat. Good night, Mary. Happy? Hmm? Unsay pati pasabot ni Madeline kakaniha siyang kiingon na strenas ni mga buhaton dito sud sa iyang lawak. Ha? Mahimo pang masayod ko kung mag-unsa mo dito samtang naamo sa suwat. Nagpada ka sa gisulti ni Madeline? Wa ka pa ba maanad anang babayana? Nga may saltik man na sa utok tong babayana? Uha, naglibog lang ko siyang buti pasapot. Nakasabot ko sa pong strenos. Ang wala ko masabti mo ang strenos ninyo nga kibuhat dito sa sud. Hey, nagduda ka ba na mo? Uha, dako ko pagsalik ni mo, Cesar. Misalik ko sa imong gisaat nga dili ko ni mo pasakitan. O nga, ako lang ang imong mahalon hangtod na sa katapusan. Unsaon na malang? Kung maabot ang higayon nga dili ko na kana matuman ang maong saad. Pahinamtuman ta ka. O kung ako na kinay malimtan. Ang akong kukmanang pahinamtum ka ni mo, Cesar. Mary, Mahal, good night. pasaylo ako, Mary. Hi, good morning. Andam lang imong salubon karong adlaw. Mulakaw ka man ka ha. Giandam na akong imong medyas, lakip ng imong karsones o polo. Nalimpyuhan ko na sa bang imong sapatos. Hindi na kinalang buhaton mo ka na. Dili ba matod ko? Nga silbihan ta ka hangtod na sa katapusan sa akong kininhawa? Basta bangon na diha, aron makakaon ka na. Unya na. Ay! Happy! Di na lang na ta makadiyat. Gusto pa kong mugakus ni mo og hugot kayo.
Madto ko sa siyudad. Gusto ka mauban? Tinuod, paubanon ko nimo. Yan ang dili. Dili ka mao nga makita sa uban nga mag-uban ta. Og ingon ni ining akong itsura. Mary, gwapa ka. Og asawa ta ka. Busa dili ti ka ikawaw. Happy. Hey. Ano ba mihila ka man? Luha lang sa kalipay. Mary, kung makakita ko og nindot na trabaho dito sa siyudad, gusto kong adto na taman ni Moyo dito. Apa nasayod ko nga dili mo kabiyaan si lolo ni mo din eh. Busa, Kalipay ni Lolo ang maong yuta, Cesar. Busa pasalo ako. Kung dili niya kini kabuhian, suportahan ako si Lolo siyang gusto. unsa? Giwakli ko nimo. Mary, nag-away ba mo ang akong anak? May wa pag sinagtanay lang, Nay. May mo bag masayod ko ba hitungod sa unsa? Kalit ra siyang nasuko nga mingon kong suportahan ako si Lolo siyang gusto. Nga dili ni ibalik ang iyang yuta. Unsa? Nay, nasayop ako sa kong desisyon. Mahal ni Lolo ang iyang yuta. Kung unsay naa sa imong kasing-kasing, kana mo'y sunda, Mary. Dili sa tanang higayon nga tumanon mo ang kagustuhan sa imong bana. Nay, kung mahuman niya ta sa mga buhatonon din hinay, may mo bang duawon ako si Lolo Polo? Gimingaw na ko ni Lolo. Oo ba? May mo kaayo, oy. Buhata na. Samtang wa pasab dinhi ang senior o si senyorita Madilin. Salamat, Nay. Ipahilo na ako na ni mga pinilo na mga kortina o kubrikama dito sa parador, ha? Mugawas na sab ko dinhi sa imong lawak, Nay. Nga naman eh. Nganong mukalit naman ko kalipong. Pipila ka adlaw na din akong gipati. Anya, mura kasukaon ko kanunay. Ilabi na sa sayo sa puntag. Pero dili sab ko makasuka. Ay, tingali ko ang langgit ko sa kainit sa adlaw. Timing nga maintandit ko inik ato na ko unya ni Lolo. Unsa man ako sa pagpasabot karon si Don Fausto. Lalakip si Mary. Dili sa gusto nga ibaligya sa iyang apuhan ang ilang luna. Nagkonsensya na may naong kuan. Ikalit na ako siyang nawakli ka ganina. Oh, si Don Fausto kininanawag. Upadaplin sa ko. Hello, senyor. Kain ka na. Kaganina pa may nagpaabot mo diri sa dapit nga kung gingon ka na mo. Kain ka na. Doon na, senyor. Mga Jis... Kipaw niya pikas linya. Madali ko. Nagpa-importante na ang imong hinigugma og sugod, Madeline. Dad, niya na karon sa Cesar. Paingon na siya din dili pa. You know, I don't like waiting. Kung wala lang ko'y gipaabot nga tubagikan niya, sa dili pa ko mulahos sa pagpakikita sa akong kasusyo. Dili may tabong mo paabot ko sa usa ka uyamot. Yasama niya.
Dad. Ah, si Cesar na ka na, Daddy. Cesar! Senyor, pasilo ako nga nalangay ko. Taas ng mga adlaw ug semana nga gihatag ko kanimo, Cesar. Magkita kami karon sa akong kasusyo. Sa imo na akong resort. Ang imong tubag na lang karon ang akong gipaabot. Busatagi ko mayong balita. Senyor, pasilo ako apan... Daddy! Dili ka na ang tubag nga buot kong babati kay kanimo karon. Milyones, Cesar. Milyones ang mamahimo kong puhunan na ining mong negosyo. Unya maura ka na ang imong itubag. Puta! Daddy, gusto na! Igo na ang kayo nga akong gipakita. Napupos na ang akong pailob. Busa sa kayo og balik sa imong motor ug sunod na mo. Daddy, asa ta paingon? Dad! Sanay mo tangan sa tiguang nga si Pulo.